Maayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5 Bisaya. At dunay reward nga 100,000 pesos nga ihatag alang sa makaila sa mga responsable sa nagpadayong bomb threat sa mga eskwelahan sa Iloilo City aron mapanubag sila sa balaod, matud gini kang Iloilo City Mayor Raisa Treñas Chu. Matud niya seryoso ang gobyerno sa maong issue kay dili lang kini kabahin sa edukasyon sa mga kabataan apan apil usab ang seguridad sa tibuok syudad. Wala pa man mahuman ang usa ka adlaw sukad nakadawat og mga bomb threat ang napulo ka eskwelahan sa maong lungsod. Nakadawat na usab og bag-ong hulga ang Central Philippine University sa Haro District ug University of San Agustin sa city proper karong Martes, Nobyembre 18. Nagpaluwat ang duha ka eskwelahan ug suspensyon sa klase ug trabaho sa tanang level pinaagi sa ilang mga opisyal nga Facebook page. Ang bag-ong hulga sa CPU misunod lamang sa suspensyon sa operasyon niini niadtong Lunes, Nobyembre 17 tungod gihapon sa bomb threat. Samtang ang hulga sa University of San Agustin misunod kapin usa ka semana pagkahuman nga targeton ang Basic Education Department campus niini sa barangay Sambag Haro niadtong Nobyembre 12. Nangundang usab og klase niadtong Lunes ang siyam ka laing eskwelahan sa syudad ug probinsya sa Iloilo tungod sa susamang hulga. Lakat nini ang Iloilo National High School, West Visayas State University, Main, Kalinog ug Haniway campuses, Iloilo Science and Technology University, Huasyong College of Iloilo, Gimbal National High School, Iloilo Merchant Marine School ug St. Therese MTC Colleges, La Fiesta ug Magdalo campuses. Sumala kang Deputy Majority Leader ug Iloilo Representative Janet Garin, posible nga kabahin ang sunod-sunod nga bomb threat ug mga hawks sa mas dako nga plano sa pagpaling-paling sa gobyerno nga nagaatubang karon sa issue sa multi-billion flood control scandal. Sa plenaryo karong Martes, nanawagan ang kongresista sa Philippine National Police ug National Bureau of Investigation nga ilhon og pagsilutan dayon ang mga responsable. Matud niya, adunay mga tawo nga padayon sa pagpanghatag og kahadlok ug kagubot nga makapaalarma kaayo. Matud niya, klaro ang hulma og adunay nagtinguha sa pagpakatag og kahadlok ug panagbangi sa katawhan, pag-instiga og gubot ug pagsamok sa normal nga kahimtang sa kinabuhi ug edukasyon sa Iloilo. Kinsa na mga tong update, magpadayong sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.